Asa naman akong anak ko ay? Uktay? Oh, sama ka diri. Dagang lamok diri. Ilang kay amigo na sa lamok. Na! Tukar na puli akong amahan ba? Hilap ko bike. Dito to yan. Agay ko biskwit. Agay ko biskwit. Duyan ya kung anak ko eh. Mag-isang simana na ba? Wali kong kaon. Agay ko biskwit. Aha! Nalun ako! Asa ko mukuha og biskwit? Anak! Asa man ka? Uy! Talagi si Arnold doon. Huwag na po yung papa. Uy! Piachite din papa dinero. Oh! Papa! Yo! Piachite po anak ni Dangpong Day? Tuk! Taan eh! Oh shit. Oh shit, not good. Ayaw lagi, ayaw lagi. Tarawa. Murag wala pa po kakainom siguro kambal ba? Hindi mo nihat akong bike, ha? Hindi na ako nihat ang bike. No. Ay, lingan ako. Tayo kong ligit. Tayo kong ligit. Lingan ako. Hindi na mauwa akong amahan ba? Bike ako. Mag-bike ako. Mag-bike ako. Biscuit. And his name is John C. Hala! Ako na ang tipanggan! Anak! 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 Hala! Ako amahan! Nakabangga! Awa lagi! Anak! Anong samang ka? Hindi mo! Awa lagi! Giingnan ta ka! Bay! Nausa naman ka pa! Oy! Wala mo kasabot ni mo! Dali, bay! Awa giingnan ta ka! Dali! Ganang biya city ni mga man! Ganang gilisan ni yung anak ka! Ganang gilisan niya ng anak! Kabalo ka, Pet City akong amahan! Ganun paraharang mo na yung anak! Ha? Kabalo ka nga kanay mo mga man! Tiguan nga na yung mga man! Magbabait-bait ba na ni mo? Dapat ka na yung mga hamahan! Dito na nasa home for the aged! O ako maglagot na yung mga hamahan! Ako na nga naonom! Wow! Ano ko na? Senyor, tanawar ako ng duha ka amahan! Ano wow, nag-unay! Mga Pet City man siguro ni! Naunsa man po ning duha ka amahan. Nga nag-unay man po na sila. O gani lang, mga Pet City kini mga tunaha ba? Galaw-galaw yun. O gani! Tinog na! Tinog! Tinog! Ano nga ba? Ara, oy, sorry. Sorry na! Siya man o dato! Sorry. Sorry, luyas nga. Ala! Iyang anak, ikulata! Ay ako ina, kulataho po ko nimo. Oh